Yang nakastop, hindi pag timing po pag kuha na ho. Galit to go. Para kulba lagi, nalispad lagi ko. Kung hapit ko ma-atake, kaya grabe dyan ko. Karang grabe dyan ko ba, kaya abi ko ma-disgrasya ko. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako na po ni si Alex. Karon day guys, adlaw Merkulis. Sa na ba karon? June 16, 2021. So karon day guys, may share na day ko ninyo guys nga kanang mugawas ko kay magpa-check up ko sang mata. Kay diris among lugar sa Sikatuna. Nara po dari agatong kuan na pa dari deul nga optical. Diya ako din na ko kagwanta o magkanunay sakit ang labad ang na mara kog kasukaon mara kog ma isa nga na madusdus matul sana mara kog matiurok sa banas basta karang kalabad ang gahapon adlaw di ko nahimo pag mata pa nas buntag nagsukan ako. Nagsuka ko kay nalipong ko labadang Diya nga na pihang gibati sa una katong kanang nadaot ang mata. Diya pila naman ka simana guys nga wala ko nakasuot sang sa amin kay laging nalingkuran diya nagba. Diya hanga mo ba nagul siguro po si Diya nga wala ko mahimong buhat ug nga nang labadang kay di naman ko katrabaho kay malipong man ko. Ni suway ko pananghid ning ko ni Diya nga mo pa-check up ko total dana ramas deul kuan raman walking distance raman so gudari sa ang gitrabawan so mao tong nananghid ko nga mo pa-check up ni sugot man si Diya so mao tong madto ko karon guys kanang kita-kits na laman ta didto nagabot kay ara man ang lakwon Diya magamping na laman ko dito guys kay may isang amo nga bisan pag nabaksinan ko kay ko naman ko kumpleto man ko baksin nakasikandos naman ko magamping gihapon ko Diya natural mo dyan na magamping ta so mao to guys mo gawas ko karon jadi nakaandam na ko nga ni na kita-kita na laman ta dito nagabot para lagi kapilis guys nani kantanga sapatos ko kay kuan. Lisod guys ug natay sakit ngani masigla ba datong Nga guys. Madto na ko. A few moments later. Ano siya guys kaso close. Close na sila. Balik na naman ko sa agi guys. Marami na. Ulit na naman ko. Marami. A few moments later. Hi guys! Manihapon ta, ganiha day pag uli na hagikan sa pangadto na sa optical. Ano ko ka-film. Diya. Karon naladali ko, nakailis day ko na, nakadress ko karon kay kuan dito ko sa kwartong doktora kay nasa Diya check up. Kanang ako ni assist. Diya isahay kay kuan man. Ako may unang atubang sa isang doktor before si Diya kay ako may mo tubag sa tawag una. Walang kuan mag-ilis ko. Diya, ganahan po ko mag-ilis-ilis guys kay ano po ko kalakaw Diya. Kanay gimingaw po ko suot sa mga sinina mo nang ganahan po ko mag-ilis-ilis bisag nara ko sa bahay. Diya karon di ay manihapon ko Diya ang kauban kuan wa na pa disturbo ta sa diyang cellphone ang giadda wa man na nagad mao na nga makaon ko ako ra Diya guys ang pakit dun sa pagkaon guys ara na
Dan guys, kuan mangko. Bawin sa nang mangko. Sa mangko masamang tawag ni inunan nga kuan ni tulingan dyan na ako'y saging hilaw. Diyan na pa kadyo ko'y binignit. Diyan. Kailan mo duga-duga, adobong karning baboy na pa diyang duga-duga, nang tusluan sa saging. Jadi aghang kanon koan. Gamay ra kay mukhaan kong saging. Ganahan kong magtuslog saging sa koan. Duga-duga nga adobo. Sa mao to, mukhaan ko karon maginusara. Kay wala na nagadang kauban. Diya guys, ganina day guys. Pag uli nagikan sa optical, wala ko naka-film. Wala ko mag-video sa kanang kasada nga nakay diri sa mong lugar. Daghanan na biktima nga nagsilpon-silpon sa daan gi kuan gisnatan og silpon man ako mahadlok ko kay na basig baisatan ko silpon rabo kay kapalit. Diya mo nang ako nag-film. Diya mato pag uli na nagdadal lagi ko kay day check up si doktora. Diya mga unta. Kaong kong saging nga itusli sa mo ko'y ginamos guys. Ngay ginamos diri ko na kanang ginamos bitong puro sa bawra. Nga. Karong adlaw bintahan ako kasi gahapon dyan ko'y tibok adlaw dyan ko naglubog gahapon. Kay nalipong ko. Arang ipon na naghapon. Tungod sa mata kay kuan. Dapat nalagi kong mata. Daugma guys. Mubalik ko sa kuan optical. Ugma ko magpasok ko doon sa amin. Kaya pahit guys, huwag ka nang di ko kabasa o gagmay nga litera. Diya, kung pag sa nagbasa, ang mata magluha-luhaan dyan, magsakit ang ulo. Manang yan ang edad ko sa amo lagi ganina nga pa-check up ko, yung sugot man. Diya guys, manihapon sa pa. Ganahan kong saging na hilaw. Wala may ginamos. Kaso lang, mukhang pagsagi, magandang pagtubig kay kuan. Parang dun lang bito ka, Dani. Murag mo bara. Ang kauban na dyan napadisturbo. Ang yagda, hindi man mudungan. At saka kabuksagi ang nakaon guys, kay kuan. Gabi irabaron, hadlog ko basig. Hindi ko kahilisan. Uman na lamang kumakaon sa uban. Wala. Wala para ba dyan ko'y binignit na. Hindi ako mapuhan, nabalik ko. Parang initang, paano sa kong electric pan.
Amang electric pan kay kuan. Arang kasaba. Ha? Ganina day guys. Naku share ba nga? Harang hadlo ka na haling tawid kayo. Timing ko na pag tawid na nga na go. Abi ko ginahinay po ko tawid, abi ko kanang di pa to sa mugo ba. Pagtawag naman dito si Jang nakastop niya pag timing po pag kuha na ho. Kalit to go. Para kulba lagi nalispad lagi po kung hapit ko ma-atake kay grabe dyan ko. Karang grabe dyan ko ba kay abi ko ma-disgrasya ko. Mo na yung witness dari guys. Kami nila. Na, talawan ko kadyo og na magtabok-tabok ka ng mga kalsada. Mo na nga. Isurya ko sang kauban ti grabe ti hapit ko ma-atake kay grabe kulbaan ko baka nang grabe yung pasang kasing-kasing, aran lagubok. Ang kuyawan na kaya abi ko, ginawa ko pang nila magiging gamay. Kaya abi makugkuan, pagabot na kuan, kanto, abi ko ka ng maupat pag-stop. Kuan man. Pagkuan na kay ning sus, huwag ko gamay. Samato, nga ko nga, ang sakit dari sa Manila, bisag doon nga tuwan, magpakdaw ko ka ng tricycle. Mahal magastuhan ko kay mahadok lagi ko kanang magtabok-tabok. Mano ko magbubalik mo sa kanya lang akong tricycle, bisag doon na, kay nalagay mga tabukon. Talawan ko, maning nangurag lagi ko, ang nervyuson ko, ba nga nanakwitabi rin. Mga na sakit sa una guys, umudiop ko, magastusan ko kay bisag doon ran, dyan na yung mga tawid-tawid nga na, sakay kong tricycle, parang kanang kampante ko ba. Malagi na ang weakness lagi, radyo ko ang katalawan ako yung lakas loob, kanang may tabok-tabok. Diya, baw, yun ko sa insuot sa una, nga kuhaan ko ignorante. I-share ninyo guys, Miss Manila, arang kayo nun. So, na di ko mo sa kayo ng mga LRT, MRT nga na, di ko kamao diha. Musakay, hindi ko luwan ako sa isuon. Natik lagi ko. Hindi, bawa ka dyan. Bisa nga na edad, tiguwang na ko, di ko mahadlo ko mo. Mahadlo, mabitang di ko mo diog lagi, kaya mahadlo ko matus. Labi nagbato ko sa isuon sa Muntinlupa. Ibaan ako na na, kaya mahadlo ko magbiyahe ako ang isa. Diba? Labi na dumuli ito guys, mo sa aeroplano. Mana yang kena, karon na ba dyan sa una, madun ko sa una, muli ko kayo. Makidungan man ko nila programi. Karon muli na ko, karong September po. Na, ginawa ko, mangisod na lang ko na guys kay wana, kanang ay muli ko nga ako na pong isa. Naghanap ko kahadlukan, nadod ko masakay sa taxi nga ko ra. Basta grabe. Ako na siguro ito yung tao na grabe dyan sa Talawan. Kuan lagi ko, masakay ko kakurang isa, nagnaog na ho. Kanang na paningtin ko gagot. Ayun tubok ng lawas sa kahadlat na ho ba. Hindi lagi ko nga ginawa ko, ikaw na lang yung sayod na nga na kay hanggang mo na ho, nagmasakay ko nga, nabasin ko nung kanang may kanang binuangan ko suwan, taxi driver nga na, puro mga negative masunod sa mga na. Na guys, may ko na yun sa nabako nga. Nga medyo ko katalawan. Nga to guys, sana pong na-share ganina, nga hapit lagi ko ko Japis Hardlo. Ang dana na, umabalik na ko. Di man yung gadyo dari, pero ngay duha lagi ka kanto nga sa bukunon, hindi dagang takdanan. Yan lang ko nga
Napahatod na naman siguro kung tricycle makuhon. Bahala na. Ang dagay na niya ako na ba mo? Ang oras dali, alas 9 na. Hindi. Maraming salamat di ay sa mga parang mga taong sinigtan ng isang video. Isang kuwan. Matutong programi. Puro bukag way unod. Puro bukag way unod sa karon nagahang i-upload. Nabukog naman ko. Kaya ang binignit, ano naman yung ibutang sa red kay murag din na makaon na. Kuhan man na. Pinalit ni Ate Digna. Dahil sa mga atbang kay namin nagtinda. Hindi, palit si Ate. Hindi. Lagi dyan na nakaon. Ganyan ako kaya pamanakan ka. Dahil ako mabusog guys, ko kanang na kuhan isa kabusagin, dyan rin na ang busog ah. Hindi na kaya ng ubang dito nga kayang magmukbang, naghanag makaon, hindi na kaya kay masubrahan ko kaon dito, kung masubrahan so dagtigan, masudagdaghan naman ko hyperacidity, andaran lang ko. Ang bawal gani ko mukaon guys ito ng paspas. Dapat hinahinera din mo biglaon kay mabiglagan ti dyan. Andarang ko sakit. Wala nga. Hindi ko pwede din ang ibang mukaon nga ang dagana. Makahulot yung dagana ko din. Dakaroon lagi ba o? Sukat sa wala ko nagsamin sige kong kalipong. Radyo naman guys kung mapulog masukdan ako. Kahit magtulid yung kang tinanawan. Isahay kasi po namuhan kong doktora ka na magnipayong glass. Hindi ako ibasahan bitaw. Hindi na kaya kaya magluha na lang mata. Bakit guys nga na-doubt naman na yung mata. Ano yung sinyalis sa pagkatiguang. Naman lagi guys. Nahugas ko dyan eh. Tog na ka. Aligahiga. Ang kauban kayo. Sama cellphone. Malagi ng dari, yarang ladya, sir ni kumukhaon nga ko, rang isa. Mahalad lang po ko. Para tayo ka-share ka ng adlaw. Kaya, pag tayo maadyong ka ng ita-content kayo. Nara mo ko dari. Hindi po ko kamao gara-gara. Kanira din may nga niya, ang ika-share ninyo. Hindi. Ganyan narabay na yung nga uoy ko ko. Bahala na mo. Nainipin na ganyan nga. Harang ko na kong kauwi sa ahong vlog. Madyo ko nung kay na ako na nag-agbanta o tanaw na harang ko na kong kauwi. Bahala mo. Bahala na si Jadi na i-mention natin sa siya ba sa kay friend me sa Facebook nga. I-PM ko ginang ko ara ko nung kong kauwi. Meron ko nga haraman ganyan si Dada na lang makatanaw. Kaya
Saan mo lang, minum ko na mag-uwi, nga wala mo dyan niya ako, Saan lagi na ako? Balagi, uwihan ka na nga, dyan na lang magkatanaw. Ay, matanaw mo dyan ka dahil ng video, may PM na po ka na nga, may na po kagara kong ka-uwi. Bahala ka na din ha. Salamat sa imong pagpanaway na. Isid po doon. Gara ko, hindi mo ko gara. Hindi. Bahala po doon. Iuwihan ka na nga, ano ko ilabot mo. So, baga to. Bye-bye. Nandiyan ugma. Mag-vlog ko, ilagad ko na ako sa optical. So, baga to. Bye-bye.